Para sa mga lalay. Kuhaan sa bata paw. Sulod na ta sa cave. Lima nila mga maulo. Tay, sulod na ka, excited na ka. Lah, awas ang tubig. Dalalong dahil. Magpupungko, Siargao. Dahan di tao. Oh, say hi muna. Hi. Nagpicture ba? Nagka-picture siya. Pungkol siya. Ibe. Sada. Hi. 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 May entrance kwenta. Cloud 9 of Siargao. Kuan sila oh. Tudlo sa surfing. Uy, picture yung pag-ayo. Lamig na. Sino dito gamay? Mag-island hopping nami. Ito nami sa port. Una ang unang island. Abot nami. Abot nami. Sa first, sa Guyam Island. Sa ikaduha na sa nga island, Dako Island. Siya. Okay, we're here sa Dako Island. Dako, kay Dako man kay siya, di man siya matuyok. Damdahan. Ah, enjoy yan, niloy ang kambak. Yes, baby. Tams. Wala ka na ano. This is Daku Island. There they are. Mga kaidugi namit. Butan kay siya. Ang ikatulong nga island, Naked Island. Anong Naked Island? Abot nami. Welcome to Naked. So before mo naog no, kailangan magpa-picture sa Jude. Wala akong picture sa bangka. And then pag naog nimo ang island is gamay ra gyud kaayo siya, matuyok ra gyud nimo siya.
kung nakakita mo sa salida ni Erich, mo ni siya nga island, katong Naked Island, gigamitan nila og drone. Then, hasta na yun niyang gamaya nga island, pwede ra yun mo nang daganon, and then, malibot na nimo siya. Mo na ni siya ang last nga island, nga appeal sa promo atong sa travel and tours nga mo ang kanang gikuyugan na mo. Bye-bye!